atong pagtuon mga igsuon sa basahon sa Marcos kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 20. So atong nakita nga si Jesus nagtudlo og dakong panon sa katawhan daplin sa linaw ug migamit siya og lahi ni siya nga mga pagtulon-an nga iyahang gihisgutan karon ug yang gitudlo tungod kay nining higayuna nagamit ni siya og sambingay. No? Parabol. Kasagaran sa iyahang mga sambingay nga iyang paghimuon, dili siya maghatag og hubad. Apan lahi ni ang iyahang gihatag kanato karon tungod kay kining sambingay nga iyang gihatag aduna siya paghubad. Kining mga bersikulo nga atong gibasa, kung atong basahon, kung atong tan-aw na bahin ni siya og duha. Gikan sa bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 8, naghisgot kani sa mga binhi. Naghisgot kini sa liso nga nagrepresentar sa pulong sa Dios nga gitanom sa kasing-kasing sa mga tao. O kaning bersikulo 9, nagpasabot usab kini iniadtong mga tao nga dili interesado nga mamati sa pulong sa Dios. Gipahinumduman dinhi sa bersikulo 9 nga kinsa gatong adunay dalunggan nga magpadungog kinahanglan gyud magpatalinghog sa mensahe nga ipadala sa Dios. Ug dinhi sa bersikulo 10 mga igsuon dinhi iya nang gihubad pagingon niya nga sa diha nga naginusara sa bersikulo 10 naginusara siya adunay pipila niadtong mga nag-alirong kaniya kauban sa napulo og duha ug nangutana kaniya mahitungod sa sambingay. So kung atong makita dinhi sa bersikulo 10, wala na ang mga daghan nga katawhan apan ang katong nahabilin nga mga tao nga kauban ay ang mga iyang mga disipulo, ang usa kanila nangutana diha nga mahitungod sa sambingay. Mao nang giingnan sila ni Ginoong Hesus, siya mayon kanila kaninyo sa bersikulo 11 siya, kaninyo gihatag ang tinago mahitungod sa gingarian sa Dios, apan kanila nga anaa sa gawas ang tanan ipaagi og sambingay. So atong tan-awon ang kaning atong pagtuon karon nganuman nga gipili ra man ni Ginoong Hesus ang iyang ipadayag niya ang mahitungod sa sambingay. So ang paggamit ni Ginoong Hesus mga igsoon sa sambingay dili mahitungod sa paghimo nining maong mga pagtulon-an nga lisod sabton. So ato ning timan-an wala ni gilisod-lisod ni Ginoong Hesus kundili mahitungod kini sa paghatag og pagsulay sa pagtuo sa mga tao nga adunay kasing-kasing nga madinawaton sa mga pagtulon-an sa Dios. Mao nang iyang katuyuan dili sa lisod-lisuron niya ang mga tao kundi iyang gitan-aw, iyang gisulayan kung kinsa gayud kato ang mga matinud-anon diha kaniya, no? Ang mga bersikulo nagsugyot usab nga katong tinuod gayud nga nangita og katin-awan mahitungod sa iyang pagtulon-an aron makasabot nining maong sambingay, hatagan usab niya og dugang pagpadayag. Mao to ang katong nangutana nga usa kanila niingon siya nga ang naa sa sulod mao lamang iyang sultian sa pagpadayag kun unsa ang kahulugan sa maong sambingay. Apan dili gyud malikayan mga igsoon nga dunay mga tawo nga dili interesado maminaw ug mamati sa pulong sa Dios, no? Ug ang mahitabo nini ang katong mga dili interesado nga masayod nini dili gayud makasabot og ang kaalautan og sila magpabilin gayud sa kangit-ngit nga wala gyud sa labutan, wala gyud sila makat-on sa pagtulon-an sa Dios. So si Jesus mga igsoon nagpasabot nining maong sambingay mahitungod sa gingharian sa Dios. Mao nang mahinungdanon kaayo nga niadtong higayuna sa iyang pagsulti nini ug hantod karon nga mensahe nga madapat usab sa atong kaugalingon nga ang mahitungod kini ang gisgutan ni Ginoong Hesus dinhi mahitungod sa gingharian sa Dios ngadto sa labing suod niya nga mga tinun-an ug sa kanatong tanan ug kun kita madinawaton sa iyang mga pagtulon-an iya kining ipadayag. Gigamit usab kini ni Ginoong Hesus pagkumpara sa usa ka magpupugas, no? Kining magpupugas nga nagsabwag og mga liso aron ihulagway ang lain-laing paagi sa pagtubag sa mga tao sa mensahe sa Dios. Agig background mga igsoon, yatong panahon na ang magpupugas kanang magdara sila og basket o bukag
ila ra na isabod ang mga liso kung asa sila magtanom. So dili gayud kalikayan nga dunay moadto sa dalan, dili kalikayan nga nay moadto sa kabatuan, dili usab kalikayan nga dunay moadto sa katunukan o sampinitan. Apan ug kun atong tan-awon katong anaa sa dalan nga mahulog mga igsoon kaning dalan nga atong gisgutan dili kaning espaltado nato o simentado nga dalan. Ang sa una ang dalan trail ra na siya, gamay ra na siyang agianan, apan mao nay sagad agian sa mga tao. So kung ato nang makita ang dalan nga gipasabot dinhi, makakita gyud ta nga bagtok o gahi na siya, no? Kay giagayan masige og mga tao, mao na ilang agianan. So ang dalan og moadto ang liso unsa may mahitabo sa liso? So wala gina siya pagtubo. So moabot ang mga langgam, kuhaon na siya. So walay kapusalanan ang maong pagsabod, no? Pandili na sa ingon mga igsuon nga ang pagsabod niya na gituyo na mao na sa akong giingon kay sa unang panahon ang uban gani nga magpupugas magdala sila og ilahang dangki kanang unsay nga ana sa Binisaya ng dangki, no? Asno. Magdala sila og asno, magsakay sila diha or dili mo sila ilang guruyon. Ibutang nila ang sako sa asno, unya ilang buslutan ang tumoy sa sako, diha maglakaw na ang asno, magsigig agas ang hinahinay ang katong buslot nga gihimo niya og adto na dito sa yuta mo padulong. So dili na pareha karon nga doon na natay kuan kanang makina nga mutanom labi na gyud sa humay, no? Nakakita naman siguro mo ana napagitay harvester dinhi gani sa Living Word natay harvester, no? Pero ministry, no? So ingon ana sa una mauna nga doon na ni tulo ka bahin dinhi usab mga igsoon nga mahinungdanon kaayo nga na-involved aning maong sambingay. Ang una, giingon din ha ang magpupugas, no? Kining magpupugas mga igsuon naghulagway ni Ginoong Hesus. Ang ikaduha diha naghisgot dinhi mao ang liso. Ang liso sa mga igsuon nagrepresentar ni sa pulong sa Dios. Mao ni ang background nato, advance nato nga pagtan-aw dinhi sa ato ang suglanon ato pagahisgutan. Kining liso nagpresentar kani sa pulong sa Dios nga gitisok sa magpupugas nga gihulagway nga si Ginoong Hesus. Ug ikatulo mga igsuon nga mahinungdanon gyud nga bahin ini mao ang yuta. Kining yuta nagdarawan ni sa nagkalain-lain nga mga kasing-kasing sa tao diin gitisok sa magpupugas ang liso nga mao ang pulong sa Dios dito sa ilahang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Matod pa sa Marcos 1 ug 2 ningon din sa primero nga bersikulo nga atong gibasa ug sa ikaduha, unya misugod na usab si Hesus sa pagpanudlo dito sa daplin sa lanaw, midugok ngadto kaniya ang usa ka dako kaayong panon sa katawhan nga tungod niya na misakay siya og milingkod sa usa ka sakayan diha sa lanaw ug ang tibuok panon diha sa yuta daplin sa lanaw. O gitudloan niya sila sa daghang mga butang pinaagi og sambingay. O sa iyang pagpanudlo siya maingon kanila. So kung atong tan-awon sa atong pagtuon sa Marcos sa matag hugna nga atong pagahimuon mga igsoon, di ba? Inyong nakita o nabasa kung atong natun-an nga matag hugna pagsugod nato na si Jesus nagpanudlo aduna gyud dako kayong panon sa katawhan, no? Kung atong tan-awon ini nga mga bersikulo niingon dinhi nga midugok kadto kaniya ang usa ka dako kaayong panon sa ato paduna nagi kaayong daghan nagi baga nagi nga katawhan, no? Nga mao na nga nisakay na siya sa kaya nagpalayo siya dito sa baybayon kay di na siya makalihok. Kung adto siya sa baybayin, katapukan man siya sa mga tao. So para pagdistansya, mugintang siya sa mga katauhan ngayang gitudloan, dito siya sakay naglingkod. So ang mga tao na ara sa daplin, sa balas, o siya nagtudlo kaniya. So mauning higayon nga misamot gud ang pagkainila ni Ginoong Hesus tungod sa pagtulunan ngayang gitudlo nga nagdala gyud og otoridad. Nga nakita og nabati og nadungog sa mga katawhan nga lahi kayo ang pagtulunan nga ilahang nabati sa mga magtutudlo sa ilang panahon. So mao ni nga nisamot siya og pagkainila tungod usab sa mga milagro nga iyang gihimo. Daghan kayo na siyang milagro nga gihimo, daghan siyang mga masakiton ug dunay nagkalain-laing balatian nga iyang giayo, no? Unya subo palandungon sa atong niagi nga mga pagtulunan tungod siyang gihimo nga sa milagro, siyang gihimo nga pagpangayo ug siyang pagtulunan nga nagdala og otoridad, ginganlan siya sa mga iskribo og naa kaniya si Beelzebub, no?
Gikan kang Satanas sa mga gahom nga iyang gipakita. Ang katuyuan ni Jesus sa paggamit sa simbingay, iyang gisulti ngadto sa iyang mga tinun-an, no? Kung atong tan-awon sa Marcos 11, muuna tagtan-aw diri sa Marcos 4 bersikulo 11 ug 12 niingon din ha. Og siya mingon kanila, kaninyo yang gingnan katong mga mga iyang mga tinun-an, iyang mga disipulo, kaninyo gihatag ang tinago may tungod sa gingarian sa Dios, apan kanila nga naa sa gawas ang tanan ipaagi sa mga sambingay. Ando siningon, aron nga sa ilang pagtan-aw makakita nga sa ilang pagtan-aw makakita sila apan dili makasabot. O nga sila sa ilang pagpaminaw makabati sila apan dili nila matugkad kay basin unya og mamalik sila og pasayloon. So unsa may rason? Ang paggamit ni Ginoong Hesus sa sambingay dili kini mahitungod sa paghimo sa mga butang sa ako nagingon nga lisod sabton. Doon na siya katuyuan ini mga igsoon. Kini mahitungod sa paghatag og pagsulay sa kung kinsa gayud ang matinud-anon o kinsa gayud ang namati o kinsa katong adunay kasing-kasing nga modawat sa iyang mensahe nga sa tinud-anay gayud nga magsunod kaniya, magkinabuhi kaniya. O kini usab nga passage nagtudlo, nagsugyot nga kadtong tinuod nga nangita sa katin-awan, iya gayong pasabton o sultian gyud niya o iyang ipadayag. Gihatagan og dugang nga pagpadayag ni Jesus. Samtang katong dili interesado o wala magpakabana, nga masayod ini dili gayod makasabot og sila magpabilin gayod sa kangit-ngit. So atong susihon. Atong susihon mga igsuon ang sambingay nga migamit og upat kamatang sayuta nga nagpresentar sa nilaing matang sa kasing-kasing sa mga tao ug nagpadayag usab kini sa tagsa-tagsa niini ka kahulugan. Ug sa dili ta mo padayon mga igsoon, ang atong uluhan ini nga ato ang wali karon sa sermon nato is madawaton og masinugtanon nga kasing-kasing, no? Mao ni atong uluhan ini kisa tong masinugtanon nga kasing-kasing. So padayon ta atong tan-awon kining upat ka bahin, nagisgot kini og sambingay sa upat ka matang sayuta nga naglugway sa kasing-kasing sa mga tawo midawat sa gipugas nga liso nga naghulagway sa pulong sa Dios. So ang una mga igsuon mao ang naa sa daplin sa dalan, no? Ana sa daplin sa dalan kini nagpasabot sa mga tawo nga gahi o kasing-kasing og nagsalikway sa mensahe sa Dios. Dili gina nato makalikayan mga igsuon nga dunay gyud mga tawo gani, no? Daghang mga kaigsuonan nato nga nagsangyaw sa pulong sa Dios nga bugal-bugalan pagani ani nila. Pero dili ta angay mabalaka o dili ta angay discourage sa atong pag-share sa gospel tungod kay mao kana ang mandate sa mga Kristohanon, mao na ang sugo sa Dios kanato. So ang ikaduha anaa sa kabatuan, no? Makita usab na nato sa Marcos 5:6. Kini naghulagway sa kasing-kasing sa mga tawo nga midawat, namati, midawat sa pulong sa Dios, uban ang kalipay, no? Uban ang kalipay o kahinam. Excited kayo. Apan ang ilang pagtuo, wala gayod makagamot. No? Ato i-discuss sa atong pagpadayon. Ang ikatulo ana, mao ang anaa sa kasampinitan. No? Naana sa Marcos 4:7. Nagpakita kini sa kahimtang sa kasing-kasing sa mga tao nga dali kayong mabalaka. No? Dili sila makasabot sa ilang kahimtang. Dali kayo silang mabalaka o dali kayo silang mabalda o masilaw sa mga bahandi ning kalibutan, no? Dali kayo silang masilaw sa kalibutanong butang ug nagpugong sa paglambo nga mao hinungdan nagpugong sa paglambo sa mensahe sa Dios. Ang ikaapat, letter D mao ni siya ang katong anaa sa maayo nga yuta. So mao ni ang positive nga bahin niini atong sugilanon karon, mao ni ang mga masinugtanon, madinawaton niya ang mao ni ang
mga tao gayud nga nagtinguha gyud nga masayod ug makakat-on sa pagtulon-an sa Dios. So ato nintag sa tagsaon mga igsoon, una ang naa sa daplin sa dalan. Sa ako nagikaingon mao ni ang kasing-kasing sa katao nga nakadungog sa ebanghelyo apan wala gyud sila makasabot, no? Ilang gidawat apan wala sila makasabot. Tungod kay dili sila interesado nga mamati sa pulong sa Dios. Mao ni ang mga kasing-kasing nga wala dili gayud andam nga magkat-on kung unsa man ang pagtulon-an nga giingon sa Dios diri sa bersikulo 3, ningon siya si Jesus, paminaw dihay usa ka mapupugas nga milakaw aron sa pagsabod og binhi ug sa iyang pagsabod may mga binhi nga nahulog dito sa daplin sa dalan ug ang mga langgam nanugok ug kini ilang gipanuktok. So unsa may gipasabot nini? No, sa atong mabasa kini gipadayag ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Kay ang mao man mga pulong nga tinago ang sabi nga adto may padayag niya sa iyang mga tinun-an. Ang ubad ni mga igsuon ang paghatag ni Ginoong Hesus atong makita sa Marcos 4 kapitulo 14 ngadto sa 15. So atong basahon. Sa bersikulo 14 naging siya ang magpupugas nagsabod og pulong. Mao na niyang paghubad. Sa bersikulo 15 ningon dinhi ningon si Ginoong Hesus mao kini sila, no? Sila, mao ni gipasabot sila ang mga tao nga diha sa daplin sa dalan diin gisabod ang pulong ug sa ilang pagkadungog si Satanas mitungha dayon ug iyang gisakmit ang pulong nga gisabod diha kanila. Tungod kay dili man sila interesado mamati sa pulong sa Dios. So mao na ni unta ang kahigayunan nga sila makat-on mahibalo ug masayra nila kung unsa ang katuyuan sa Dios ilang kinabuhi apan wala nila tagay og bili. Gipasabot ni Jesus nga mga lisong gipugas sa daplin sa dalan nagtumong niadtong mga nakadungog sa pulong sa Dios apan misalikway niini mao ni nga gisakmit kini ni Satanas ug mahinungdan nga wala gayoy nahimong pagtubo ug wala gayoy makagamot ug kini mao'y nagpugong sa ilahang pagkat-on sa maong pulong nga gitanom ni Ginoong Hesus. Kini isang bingay mga igsoon nagpakita kung sa unsang paagi si Satanas makapugong sa ebanghelyo. Kita nasayod naman ta sa mga pagtulunan sa Dios sa atong kinabuhi. Mao na nga ang atong buluhaton mga igsoon mao ang pagpasabot sa atong mga kaigsuonan kun unsa kabililhon ang pulong sa Dios. Tungod kay ang pulong sa Dios mao ni ang atong kinabuhi. Kay ang kaaway dali kay makapugong sa ebanghelyo o pagsanta nini nga dili gayud makagamot sa kasing-kasing niadtong mga tao nga magsugod na unta pagpamati sa pulong sa Dios. Magbantay gayud kita mga igsuon nga bisan pa magani kita nga dugay na sa pagtuo do na mahigayon nga mulaylo ta sa ato ang pagtulunan, no? Ang liso nga gipuga sa dalan nagrepresentar sa mga tao nga nakadungog sa ebanghelyo pan wala gyud makasabot ug wala gyud modawat nini. So mao ni nga ang giingon sa parabulo o sa parable sa bingay nga miabot ang langgam o gikaon kining langgam mao ni ang simbolo ni Satanas nga mao na ang nagkuha sa pulong nga gipugas unta sa kasing-kasing niadtong mga tao nga mao hinungdan nga wala kini makagamot. So unsa may atong makatunan nini unsa may pagtulunan nga atong makutlo nini mo igsuon nining maong pagpugas nga diha sa daplin sa dalan. Ang pagtulunan nga atong makuha nini mao nga ang makita nato unsa gyud ka mahinungdanon ang maong sambingay mao ang pagbaton og kadasig ug tinguha sa pagdawat sa pulong. Mao na nga kung kita mo share taga sa gospel mo sangyaw ta o makigbahin ta sa ebanghelyo sa atong mga kaigsunan labi na gyud nga wala pay relasyon sa Ginoo. Kinahanglan ato gid silang hatagan og kadasig ug atong ipakita kung unsa gyud kabililhon ang pulong sa Dios ug labaw sa tanan. Nasayod kita nga kining mga tawhana mga igsuon dili ni sila mobasa og Biblia. Ikaw ang nagsangyaw sa pulong sa Dios, ikaw ang naghatag kanila o mahitungod sa kaluwasan. Dili na tanawon sa Biblia, ikaw ang tanawon kung tinudanay bang nagsulti ka sa kamatuoran. Ikaw ang basahon. Dili na sila mobasa sa Biblia. Busa importante siya kayo nga kinahanglan na makita usab sa mga katawhan nga atong gisangyawan nga naa si Kristo sa ato ang kinabuhi, no? So kaning ikaduha nga naa sa kabatuan nagpasabot kini sa usa ka kasing-kasing nga wala mulambo, no? Og wala makabaton og kalig-on pagsalig og pagsabot sa pulong sa Dios. Marcos 4 bersikulo 5-6 atong basahon.
Nagingon din ha, ang uban nga binhi nahulog sa kabatuan, diin dili daghan ang yuta. O kini migitib dayon kay wala may igong giladmon ang yuta. O unya sa pagsubang sa adlaw nalaos kini kay wala may gamot kini nga o kini malaya. So dili naman siguro kita tanan siguro naka-experience na ta nga mutanom ta bisag unsang klase sa tanom, di ba? So kung magtanom ta o usa ka tanom mga igsuon, ato ginang siguroon nga eksakto gyud ang idaghanon sa yuta, atong tagaan og fertilizer ug uban pang mga patambok sa yuta, gayaron kini mutubo. Ug magbutang ka og liso, pananglitan magtanom ka og liso, dili na mutubo dayon inig kaugma. Duna na siya process o proseso nga kana siya una pamutubo. Apan kining sambingay nga nagisgot nini mahitungod sa liso nga nahulog dito sa kabatuan, kita mo kabatuan mag-isong gagmay ra gyud kay lang yuta, nari gagmay yuta ana. So matugpa na sila dito sa yuta, tungod sa kamabaw sa yuta, dili ni sila makadagan ang gamot, mutubo ra na sila ditso. Mutubo na sila ditso tungod kay wala may dili man makapadayon ang gamot sa ilawom, unya dayon mamatay. No? Mao ni ang unya pagsubang sa adlaw, malaos ra ni sila. Gipasabot nini nga ang liso gisabot sa kabatuan, dili gyud makalahotay og dugay. Dili gina sila makasustenir sa ilahang kahimtang. Mutubo lang kini apan dili paigo ang gidaghanon sa yuta, mao na ang hinungdan nga dili kini makagamot. Ingon usab niini ang gipasabot dinhi sa Marcos 4:16 ug 17, mahitungod nining maong anaa sa kabatuan. Ningon nina sa 16, ug mausab kini ang gikasabo diha sa kabatuan sa pagkadungog nila sa pulong, diha ila kining gidawat. So wala nila ni silikway, wala nila di sama sa una nga gisalikway gyud nila. Pero kani ilang gidawat ang pulong, ningon dinhi gidawat uban pa gyud sa kalipay. So sa bersikulo 17 ningon siya apan wala sila makagamot hinuon mulungtad sila og makadiyot, unya inigabot sa kasakitan. Timan-in ninyo. Inigabot sa kasakitan o pagpanglutos tungod sa pulong, matumba dayon sila. So sa ato pa di, ang gipasabot niini, sambingay, nga unsa gayud ka importante, ang unsa gayud ka mahinungdanon, nga lig-on gayud ang atong pundasyon diha sa atong pagtuo, aron makasugakod kita sa mga hagit ug mga pagsuway sa atong kinabuhi. Kini naghulagway sa matag usa, kinsa andam nga mudawat sa pulong sa Dios ug magbadasigon nga mutuman niini. Kining mga liso nga nahulog diha sa kabatuan, igo lamang ni midawat sa pulong sa Dios nga nagpresentar ni sa matag pulong nga gihatag sa Dios sa usa ka tawo nga nagpakita kung unsa ang matang sa kasing-kasing nining mga tawhana nga igo ra gyud sila sa pagdawat apan dili magdugay ila rasab ng biyaan. So kung makita nato ang daggan nining ato ang gisgutan karon nga sambingay, nag-anam-anam ni siya og kataas, no? Nag-anam ni siya og pakita kanato kung unsa gyud ang matang sa mga kasing-kasing sa tao. So ang liso nga motubo sa batuon nga yuta ikatandi usab sa usa ka tawo nga dasig kayo sa pagsugod apan dili mo lahutay sa kalisod. Naagi mga kaigsuonan nato, mga igsuon bisan pa ako ni agid ko ana sa una nga pagsugod na gyud nako og basa nga gitawag na ta diha sa Ginoo, nagigayon nga muundang gyud ko. Nagigayon di gyud kalikayan, di gyud kalahutay. Kay wala pa man ako gyud ihius sa tibuok na kong kasing-kasing nga mudawat gyud ko sa pagtulon-an sa Dios. So naagi mahitabo ngayon ana, apan grasya sa Ginoo nga ni ako dinhi sa inyong atubangan nakapadayon. Dili ni tungod sa ako ang tinguha o kabubuton apan pinaagi ni sa grasya sa Dios. So ang kakulang sa lawom sa mga gamot sa batuon nga yuta, magpasabot kini nga sila wala mulambo ug wala makabaton og kalig-on ug pagsalig ug pagsabot sa pulong sa Dios. So daghan kayong aspeto anay mga igsuon nga nganong wala sila mulambo. Tungod kay wala sila makabaton una og kalig-on, wala sila makabaton og pagsalig ug wala sila makabaton og pagsabot sa pulong sa Dios. So andam silang mudawat niini apan ang ilang nahimo nga wala gid nila ikasing-kasing, wala sila mamatinud-anon sa pagdawat nini. Ilang gibiyaan ang ilang kadasig tungod sa kamabaw sa ilang pagtuog, tungod nini nawad-an sila og kusog og kalig-on diha sa pagpadayon
sa pagbasa o pagkat-on sa pagtulunan sa Dios. So makita na to ug matandi na to ang matag kasing-kasing nini mga igsuon. Kining maong sambingay nagahatag og gibug-aton sa kamahinungdanon sa usa ka lawom ug malungtaron nga pagtuo nga diha lamang gibasi sa emosyon. Apan sa usa ka lig-on nga pagsabot og pagsalig sa Dios. So dili nato kasaligan ang atong emosyon. Karon nindot kayo idawat nato sa pulong sa Dios pag share sa gospel nindot kayo kanang on fire kayo ta, no? Nya paghuman na day pa extinguisher sa kilid apahong na yon. Ang atong mga kabalaka, atong mga kaguol, atong mga gipanghuna-una ba. So dili ka maka-focus, no? So mao na nga kinahanglan atong susihon. Susihon nato ang kahimtang sa atong kasing-kasing. Ug atong siguroon kung ang kining atong kasing-kasing anaa ba gyud sa eksakto nga pagkahimutang. Anaa ba kini sa daplin sa karsada? Sama ba kini sa daplin sa karsada o sama ba sa batuon nga yuta o kaha anaa sa tunukon nga yuta, no? So atong tan-awon dinhi ang ikatulo mao ni nga ang katong pagsabod sa liso, paghatag sa pulong sa Dios nga didto natugpa ug dito nahulog sa kasampinitan, no? Kailan siguro tag sampinit, no? Nahinumdum ko ana sa una nga kining batan-on pa ta, kusog kay kumanakop og kwaknit, no? Unya ang gamiton na inikmanakop og kwaknit kanang dahon sa sampinit ang gamiton ana. Taas nga kawayan imo ra ituyok-tuyok dito ang taon ang makwaknit og kabog mo pilit. So mao ni siya nga grabe gyud ini og makita nato kana lang nga ilustrasyon o example, makita nimo kung unsa gyud ka delikado ang maong sampinit. Mutapot gyud ta bisan pa siguro inikaygo sa atong sinina mo pilit gyud na siya. So, mao ni ang naa sa kasampinitan, usa kini kasing-kasing nga nagpakita sa pagkabalda, no? Dili balda nga baldado ha. Kana ba na santa, no? Magpakita sa ilahang pagkasanta tungod sa kalibutanon nga nakita nila nga nindot gina siya diha napita. Gibati nila ang katagbawan ni anang maong butang nga mao'y nahimong babag sa pagpalambo sa pagtuo o sa ila nga maayo nga buhat, nga ilang pagkabuhaton alang sa Dios. So ingon ni ana kalala, no? Kining anaa sa kasampinitan tungod kay kini hait kay ni maidlot ni nga mga tunok mga igsuon nga mao ni mugunit sa imuhang tinguha diha sa pagpagamit sa buhi nga Dios. O gipasabot kini ni Ginoong Hesus mga igsuon diri sa Marcos City. Giingon din na sa Marcos City ang ubang mga binhi nahulog sa kasampinitan ug ang masang pinit mitubo og milumos niini ug wala kini makapamunga. So gihulagway ni dinhi mga igsuon sa matag usa kinsa sa sinugdanan nagpakita og kadasig sa mensahe sa ebanghelyo apan wala makalahutay tungod sa tintal sa mga material nga butang ug nalinga sa kalibutanon nga mga kabalaka. So daghan kay kabalaka, napay tintal, napay kabalaka. So doon na pag yung mga tinguha, no? Tinguha og malimbungon nga mga bahandi. Tinguha sa malimbungon nga tinguha diha sa bahandi. Nga nagsanta sa paglungtad sa ilahang pagtuo o paglambo sa ilahang kahibalo sa pulong aron kini molambo og mamunga. So dako kayo ni siya og mahimo nga kadautan kining maong gisgutan dinhi nga ug ang liso nga mutugpa dito sa kasimpinitan. Ug imong imagine mga igsuon anaanas taliwalas kasampinitan idigtubo ni anang maong liso mudako na siya, igo na siya, niglihok niya, tunok gina siya, puro na siya tunok. Mao na usab ni gipasabotin ni gipahayag nga kini nagpasabot nga ang kalinga nato sa kalibutanon. Makita nato ang tanang mga butang nga atong gipangandoy dinhi sa kalibutan apan wala nato tan-awa kung unsa ang pinakaminungdanon nga atong pangandoyon tungod kay mga butang sa kalibutan lumalabay lang. Bisan kita lumalabay lang. Usa lamang kabutang nga atong pangandoyon mao gayud nga kita mauban ni Ginoong Hesus didto sa iyang gingharian. Dili sa sampinitan, no? So makita nato ang diferensya. No, gipadayon usab ni sa Marcos 18:19 biningon ang uban mao ang gikasabo diha sa sampinitan o kini sila mao katong nakadungog sa pulong. So nakadungog gihapon sila sa pulong. Mao ni nagpresentar sa mga tao nga nakabati sa pulong nga sa pulong sa Dios nga gisangyaw. Apan sa pagsulod sa mga kabalaka, may una atong tanahon, pagsulod sa kabalaka nining panahon na. So daghan kay tag kabalaka, daghan kay tag mga concerns, daghan kay tag mga tinguha nga gusto natong makabuot nga dili man nato madala mapuntas kabalaka.
Ang uban pa nga mga limbong sa bahandi, no? Makita na to ta na namgi usa lang ka example anang limbong sa bahandi mga igsoon ay bawo na mo unsa na, no? Ginganla na sila kuan siguro diri murag akong tanaw na murag spiritress man no? Oh, mo na. Mo ni limbong sa bahandi mga igsoon. Kining lottery, no? Wala mo suko na bisuon ako. Kana mga igsuon ang tanan nangandoy ug madato tungod kay maglinya na sila ngadto nga mopusta sila ron sila makadaog huna na ako no og makadaog ang tanan puro milyonaryo. Kinsa naman lay mag-uma, kinsa naman lay mangisda, kinsa naman lay mga lagad sa katawan og kinsa naman lay mo trabaho. Wala na. So dili na mo ay katuyuan sa Ginoo mga igsuon. So mao na, no? Dunay usa ka igsuon na kadaog og loto gipaybaw ng pastor, yung pastor niya, ano man dai pagkadaog ka sa loto. Dili na siya, ang iya unta tong tumog tuyo nga mo donate siguro dako-dako dito sa church. Ug ako siguro sad nga pastor mingon sa ko nga ihatag na nag-asa nimo ihatag. Ayaw lang diri sa church, no? Dili ko mingon nga magdagbalibad ko grasya. Kay delikado na basin disgrasya na hino na mauma na. So ingon ana no, mao na ang limbong sa bahandi mga igsuon diri sa kalibutan. Napagi mga kalibutano nanto personal nato mga tinguha, no? Atong mga desires atong kasing-kasing atong mga damgo labi na sa mga batan-on doon na sila yung mga prince charming nga una ang mga lalaki na sige pangita nga white lady no kadlokan no iyon na daghang kay tag mga kabalaka atong gityan-aw ang mga tunok nagpugong sa liso sa pagtubo sa pagpamunga nga nagpakita nga ang kabalda niini mao ang kalibutanong katagbawan nga mao'y nakabalda sa pagpalambo sa pagtuo o paghimo og maayo nga mga buhat alang sa Dios. So dako kay kadautan, no. Kini usab nagpadayag kun unsa ang paagi ang kalibutanon nga kabaldahan makababag sa pagtubo o pagkamabungahon sa mensahe sa ebanghelyo sa kinabuhi sa tao. So imbis nga ang pagpaminaw pamati sa pulong sa Dios nga ilang nabatian, ilang i-apply diha silang kinabuhi apan mao na hinuon ni nahitabo na santa na ang pagtubo ug pagkamabungahon sa mensahe sa Dios alang sa matag usa nga kinabuhi. Kini usab ang kamahinungdanon sa pag-una o paghatag og labaw nga pagtagad og importansya sa espirituhanon nga mga butang. So mao ni atong unahon. Ang mga espirituhanong butang ang atong unahon mao ni hatagan nato og gibugaton, mao ni hatagan nato og importansya kay mao ni ang naghatag kanato sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan nga mao ang gihatag sa Dios kanato nga sugo aron pagtuman sa iyahang mensahe, no? Paghatag og importansya nini mga igsoon og pagbatok sa kalibutanon sa pagdani og mga tentasyon nga may mahimong babag sa atong pagpadayon sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Wala ta magistorya dinhi mga igsoon nga katon ni atong gipasabot ang katong mga dili Kristohanon apil tatanan ani. Kaya aduna usab tay ingon ani nga kinaiya, no? Mao na nga sa atong pagtulon-an ni mo resulta ni nga dili gyud ta mo tubo diha sa ato ang pagtuo sa Dios tungod kay ang mga kabalaka mo tuok na to, no? Ang tunok mao nga ang liso dili makahatag og bunga, nagpakita kini sa kakulang sa pagtuo sa espirituhanong pagtubo ug sa pagkahamtong diha sa Dios. Kung ang usa ka tawo motugot ining kalibutanon nga kabalaka mogamot sila makababag sa pagtubo sa ebanghelyo sa ilahang kasing-kasing. Kung imong tugutan nga kana magpadayon ang imong kasing-kasing ang sunod nga target niya na punteriya nga maupugong nini sa pagpamunga o dili gayon mulungtad ang imuhang pagtuo sa imong pagkinabuhi. So unsa man unsay atong buhaton ini? So kinahanglan mga igsoon nga magbinantayon kita sa pagpanalipod sa atong kasing-kasing. Kaya ang Biblia nag-ingon ang atong kasing-kasing mao ni pinaka deceitful nga part sa tao, mao ni limbungan kayo, no? Kay mahimo gitang mukatawa pero diri si ilawom nagbahakak. Mao ra na siya, no? Nagkatawa ta sa atubangan apan andiri sa ilawom nang magulanon, no? Kay muing kag mukatawag bahak mao na. Mao na malimbungan kayo. Kay pwede ra ginato ilaron ang atong mga igsuon nga kita malipayon pero guol na diri, no? Labi na gyud maningila sa utang. So ingon ani, no? Sa atong mga kasing-kasing aron dili matuok sa kalibutanon nga pagtintal og pagbalda kinanglan kini nga usa ka mahunaon, no? O pagpaningkamot, so doon na tayo contribution, doon na tayo paghahimuon, doon na tayo response ta niini mga igsuon. No? Doon na tayo buhaton nga pagsanong niining maong pagtawag o mga pagtulunan sa Dios.
Atong paningkamot ug unahon ang pulong sa Dios ug espirituhanong pagtubo labaw sa uban pa nga atong gitinguha dinhi sa kalibutan. Kita kinahanglan nga magpadayon og pagtimbang-timbang sa kun unsa ang kinahanglan sa atong panahon karon. Ang atong gibasa mga igsuon mo ni ang panahon ni Ginoong Hesus. Apan sultian ko kamo mga igsuon nga kining mensahe nga gihimo ni Hesus sa ilang panahon, mausab kini ang mensahe nga iyang gipadangat diri kanato. Tungod kay ang Dios nato mga igsuon wala gi kausaban, nagpabilin siyang matinud-anon gikan pa kaniadto hangtod karon ug sa umaabot. Kun unsa iyang mensahe nga iyang gihatag sa iyang mga katawhan, iyan ang gikibilin-bilinan diri pinaagi sa balang espiritu nga naa sa tagsa-tagsa ninyo kakasing-kasing. Mao na sa pagkayab niya ngadto sa langit mga igsuon, iyang gipaingon siyang ayaw kamo kabalaka kay ipadala nako ang magtatabang nga mao balang espiritu nga mao'y musulti, mao'y mutudlo kun unsa iyang isulti, iyang itudlo sa balang espiritu diri kanato. Ana argyo nato ang pagtuman ni anak. So ang ikaupat mga igsoon, mao ni ang ana sa mayong yuta. Mao ni siya ang pinakanindot nga ehemplo nga makita nato sa usa ka kasing-kasing sa tao. Mao ni ang kasing-kasing nga wala gyud magpabalda, wala magpadani sa silaw, sa bahandi, mga kabalaka, bahin sa umaabot o sa pagpangagpas manggani lang sa kalibutanon nga kalipayan. So in short, material things. Wala na siya magpadani sa mga material nga butang, kundi naa siya nagtutok sa espirituhan ng mga butang o mga pagtulunan sa Dios. So Marcos 4:8 nagingon ang ubang mga binhi diha nahulog sa maayong yuta o kini namunga, mitubo o milambo o namunga og 30 kapilo, 60 kapilo o usa ka gatos kapilo. So ato makita dili ni times 2 mga igsuon kay moingon kag 30 times 2 60 times 2 di gyud no. Sayo pa kong calculation. 30 times 2 equal 60. No, gibutan nato og 60, i-times 2 na sa nato kulang 20, no 100 man. So dili nimo agi atong ipangita mga igsuon kundi atong tan-awon lang nga doon na gyud pagtubo, doon ay paglambo kung ikaw magmatinud-anon diha sa Ginoo, kun aduna kay sama nini nga kasing-kasing nga mudawat, madinawaton ug mo hatag og bilin ining pulong sa Dios nga pagtulon-an niya nga mao ang ebanghelyo sa kaluwasan, mahimo gayud ikaw nga mapuslanon diha sa kalihukan o buluhaton sa Dios. Ug gihubad kini dinhi sa bersikulo 20 atong basahon ningon dinhi sa bersikulo 20 ug mao kini sila no ka mataghubad ningon sila tungod kay gi-address ni naton tanan. Gingon nila mao kini sila ang mga gikasabo diha sa maayong yuta. Kadtong nakadungog sa pulong ug midawat nini ug namunga og 30 kapilo, 60 kapilo og usa ka gatos kapilo. Kini nagpasabot mga igsoon niadtong mga tao nga nakasabot o midawat sa mensahe sa kaluwasan. Aduna sila'y kasing-kasing nga madinawaton sa pulong sa Dios tungod kay anaa kanila ang pagtuo o paglaom nga ilang gitutok gitan-aw ngadto ni Ginoong Hesus. Mao ni ang mensahe sa kaluwasan sa dihang sila nakadungog, sila nagkinabuhi niini. So makita nato kung masangyaw ta sa pulong sa Ginoo, atong ipakita sa mga katawhan kung unsa ka maayo ang Dios sa atong kinabuhi. Apan kung ikaw magsangyaw sa pulong sa Dios, niya tanawon ka perting guulan, nimo mura kag napildi og loto, lisod sa kayo na mga igsoon. Tungod kay tanaw nila, sa ako nagkikaingon, ikaw ang tanawon. Kung tinudanay ba nga nagsulti kas tinuod, malipayon ka ba diya sa Dios? Ang imong kinabuhi, nabag-o ba sa Ginoo? So mao na atong mga pamaagi, atong ning pagtanaw din pinagi ning sambingay. Kini nagpasabot nga niadtong mga tawo nga midawat sa mensahe sa kaluwasan sa dihang nakadungog sila og kini ilang gikinabuhi. Gikumpara kini sa maayo nga yuta nga naghulagway sa madinawaton nga kasing-kasing nga andam modawat sa pulong sa Dios. Mao ni ang giingon dinhi nga naa sa maayo nga yuta, tabunok nga yuta, maayo nga kasing-kasing nga modawat dayon sa pulong sa Dios. Kini nga pagpangandam naglakip sa usa ka kinaiya nga andam kanunay nga modawat. Apir ang atong kinaiya mga igsoon nga andam kita kanunay nga mudawat nining maong pagtulunan, maminaw og andam sa pagkat-on og dili kasing-kasing nga magmagahi og dali kay magbalda sa linglas kalibutan o kay libgon sa sala. Sumao ni ang gipakita dinhi sa kahulugan nining binhi nga nahulog dito sa maayo nga yuta. Ang binhi nga nahulog sa maayo yuta na mamunga og daghan ani gikan sa katluan hangtod sa kagatos.
sa kinaghanon. Kini nagpresentar sa bunda nga espirituhanong bunga. So dili ni bunga lang nga bunga nga o literal. Apa nagpakita kini sa kaabunda sa espirituhanon nga bunga sa matag usa nga kinabuhi nga niadtong matinud-anon nga mudawat ug maghinalig sa pagtulon-an sa pulong sa Dios sa matag usa nila ka kinabuhi. So dako kayo ang diferensya sa tulo nga gikan sa bato o gikan sa dalan, giri sa bato ngari sa tunukon. Atong makita nga dinhi ang ikaupat mga igsoon, mao ni ang gipakita kanto nga sambingay nga mao ni ang ato ang sumbanan sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. So nga mahimo unta ta nga matambok o tabunok nga yuta ang atong kasing-kasing nga bisan pa man kita nakadawat na ni Ginoong Hesus sa pandunay higayon nga kita magmagahi sa atong kasing-kasing diha sa Dios. Mao ni ipahinumdum kanato nga kita magpadayon gayud kita. Mao ni ang paghulagway sa kasing-kasing niadtong mudawat kanunay sa pagtulon-an sa Dios. Kanunay nga mudawat sa mga pulong sa Dios nga diin ilang i-aplikar sa ilang kinabuhi ug ila usab nga i-share ngadto sa uban. So atong balikon ang bersikulo 9 mga igsuon nga miingon ug siya miingon ang mga may dalunggan sa pagpadungog kinahanglan magpatalinghog. So may gipasabot niini. Kung tanaw na to ni sa Biblia, dili mo mino sa 20 ni gibalik-balik ning maong pulong. Kining kung doon na kay dalunggan sa pagpadungog, kinahanglan nga magpatalinghog. Kini nga bersikulo may usa ka panapos nga pahayag ni Ginoong Hesus kung doon na siya sambingay o mga pulong o mga mensahe. Mao ni human nga pagpanapos ug papahayag niya sambingay dinhi sa magpupugas. Giulagway nini nga ang pagpasabot ug pagdawat sa mensahe sa Dios dili lang bahin sa pagpamati sa pulong kundi bahin usab sa pagbaton o kasing-kasing o huna-huna nga mudawat sa pagtulon-an gikan gayud sa mensahe ni Ginoong Hesus. Kaya dunay mga tao mga igsuon nga sa ako nang gingon nga mamati lang sa pulong apan ipalapos lang sa pikas dunggan. No? Kinahanglan kun mamati ta mao nang gitagaan tag duha ka dalunggan sa Ginoo. No? Usara ka ba duha ka dalunggan. Ngano man aron minos ang istorya sigit ang paminaw. Maglabaw ang atong paminaw kay nakasuway ba mo na kung magsulti mo na ay mag-istorya di ginata makadungog. So kinahanglan hilomon sa nato ni. Unsa na duha ka baba usay dunggan tanggubutas kalibutan. So mao na gihimo sa Ginoo mga igsoon, no? Unya ang ato sang ilong gihimo sa Ginoo maayong mo design ang Ginoo gihimo ang naangluwag na sa ilam kay ug napasibabaw human lumos, no? Sumayo gid ang Ginoo mo design, no? Bahala nang murag haloblak basta nay duha ka lungag. Salamat sa Ginoo ana mga igsoon. Mao ni pagpahinom kanato nga kun duna may dalunggan sa padungog kinahanglan nga magpatalingog. Gipasabot kini nga kinahanglan gayud kita kinasing-kasing nato ang pagpamati sa mensahe sa pulong sa Dios. Dili nato ibaliwala tungod kay kini mga igsoon aduna gayoy kapuslanan sa atong kinabuhi. Kay sa aton ang nahisgutan diri sa milabay nga mga sa bersikulo nga kung ikaw dili mamati ning pulong ug imo kaning ibaliwala magpabilin ikaw diha sa kangitngit. Unsa man kining kangitngit nga gipasabot niini? Ang kangitngit mao ni ang padulngan nato ug wa nata dinhi ning kalibutana. Nahibaw na mo na ang nagdaghayagan ang kayo, no? Ang kayo na kanang kangitngit diha hayag na sa kalayo na. Pero dito sa langit mga igsoon ang kahayag sa atong buhi nga Dios. Nga wa gay pagkapawong, no? Nagpahinomdom usab kini nga ang tinuod nga pagsabot sa pulong sa Dios na kinahanglan og labaw pa kaysa pisikal nga pagpaminaw. Unsa man gipasabot ani pisikal? Kani atong maminaw ta mao ni pisikal nato pagpaminaw. Pero gingon dinhi dili lang pisikal ang pagpaminaw kini nagpahinomdom nga adunay mga pipila ka tawo nga andam magkat-on og adunay tinguha sa pagsabot sa espirituhanong kamatuoran. Nagisgot kitag espirituhanong kamatuoran mga igsoon ang atong papaminawon ang atong kasing-kasing sa pulong sa Dios. Ug mao ni mo tinil sa pulong sa Dios aron makapadayon kita sa pagpangalagad kaniya, no? So samtang anay uban nga dili makahimo usab ug wala gyud tinguha sa pagsabot ug pagdawat niini. Di nato klikayan naagi na nga mga tawo ni ana. So unsa may atong matun-an ni makatun-an ini. So gihulagway kining mga kasing-kasing nga igsoon nga adunay gitinguha ug mapaobsanon nga namasayod ug mudawat sa kamatuoran. So kining yuta, kining binhi nga nahulog sa mayong yuta, mao ni ang kasing-kasing nga papaobsanon nga gusto gayong masayod sa kamatuoran, ngug mudawat sa kamatuoran
ug andam usab ug adunay tinguha nga makat-on pinaagi sa pagmangati sa mensahe sa pulong sa Dios. Nang matinud-anon ka diha sa pagkat-on sa mga pagtulunan nga gihatag sa Dios, mao nang ikaw mamunga ka. Dili lang bunga apan mo lambo ang imong espirituhanong kinabuhi. Diin ikaw mahimong mapuslan, mahimo kang instrumento sa Dios sa pagpalapad sa iyang gingarian dinhi sa kalibutan. Dako kay na siya og gamit, mga igsoon, no? So unsaon na to pag-apply nini sa atong kinabuhi? Kini nag-awhag, mga igsoon, kanato na ni, mao ni ang mga magtotoo na, no? Nag-awhag kini sa mga magtotoo sa pag-ugmad sa usa ka madinawaton nga kasing-kasing. I-develop, i-cultivate nato ang atong kasing-kasing nga mudawat kita sa mga pagtulunan sa Dios. Ug dili lang kita mudawat sa pagtulunan sa Dios, kundi ato usab makigbahin usab kita sa mga kaigsuonan kay wala ta masayod nga nasa atong palibot nga wala pagid ay makailan ni Ginoong Hesus. Dili nato pasagdan. Magmalipayon ba ta nga kita tuad dito nya atong malas kinabuhi, tuad intaw nag-antos gilitson. Kung mahimo atong buhaton mao na nga isangyaw ginato, no, ang pulong sa Dios. O kini nagtugot sa pulong sa Dios nga mugamot gayud og mamunga sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Nagpahinumdom usab kini nga ang atong pagtamod ngadto sa pulong nagsiguro sa sangputanan sa espirituhanong lakaw sa ato ang kinabuhi. So dako kayo siya og kapuslanan ug mahimo sa atong kinabuhi. So agi og pagtapos, mga igsoon. So kini nagpakita na pinunnom kining maong sambingay sa usa ka matinud-anon nga kasing-kasing ug pagdawat sa pulong sa Dios nga may resulta sa pagpamunga ug sa pagbaton sa usa ka kasing-kasing nga madinawaton ug masinugtanon. Mao ni ang kamatuoran sa usa ka tawo nga open ang ilang hunahuna, abli ang ilang hunahuna, ang ilang kasing-kasing nga mudawat sa mga pagtulunan sa pulong sa Dios ug sa mensahe sa Dios. Ug tungod kay ikaw madinawaton ang ato sa mga buhaton, kinahanglan nga magmasinugtanon usab kita. Magkuyog ning duha, mga igsoon. Kung ikaw nidawat ka sa pagtulunan ng mga mensahe sa Dios, kinahanglan usab nga imong buhaton, imong i-apply sa imong kinabuhi. Tungod we are not just unsa ba na siya? Hearer? We are not just hearer, dili lang ka kita maminaw lang ta, pero kita ang doer. Atong buhaton kung unsa ang ato ang nadunggan, no? So ang atong panganduyo nato, mga igsoon, nga makabaton kita nining gihisgutan nato sa atong parabol, sa atong sambingay nga usa ka yuta nga maayo, tabunok nga yuta, no? Aron molambo ang buluhaton sa Dios sa matag usa nga kinabuhi. Ingon niya na ang ato pagkamasinugtanon o ang ato ang pagkamadinawaton. O pagpagamit sa matag usa nga kinabuhi sa pagpalapad sa gingarian sa Dios dinis kalibutan, pinaagi sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Importante na kaayo. Mao nay ato ang gabayan, mao na atong sumbanan, mao na ang buluhaton nga gihatag kanato sa Dios. Pagsangyaw sa ebanghelyo sa kaluwasan o paghatag o himayaan sa iyang balaan nga ngalan. Mao nay ato ang katapusan, mga igsoon, ang paghimaya sa Dios. Kining sambingay naghatag og kabugaton ug mahinungdanon pagpamati o pagbaton sa pulong sa Dios. Ug dili usab sa pagmamati lamang nini, kundi kinahanglan nga masabtan nga ang pagkamaayo sa pagbaton o pagsabot sa pulong sa Dios nagdepende sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Kinahanglan madinawaton, masinugtanon ug mapuslanon ka sa buluhaton sa Dios. Amen. Magampota. Mahana mo nga langit nun, salamat Ginoo sa mubo nga mensahe imong gihatag kanamo. Ang mubo man kini Ginoo apan puno sa pagtulunan. Tuguti lamang amahan nga amo ning matisok sa una-una ug among mapatik sa mapabilin sa among kasing-kasing aron nga kami Ginoo Dios magpabilin diha kanimo pinaagi sa imong grasya ug gugma ug kaluoy. Amo usang giampo Ginoo God nga ang among mga pagtulunan nga among nakaton ug katunan karong kahaponon Ginoo Lord God, amo usab ikinabuhi Ginoo bisan pa man sa among pagpamauli sa among panimalay. Dalaygon ka sa ulay katapusan kini ang pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus.